Misamot kainit ang bangi karon tali sa kapitan sa barangay Inayawan o sa kapulisan. Kinihuman, hindi muli susab sa barangay ang kural sa luna nga gitakdang tukuran sa police station. Ano yung report? Diha dayon gipatuman ang mando sa kapitan pagguba sa kural nga ginama sa scene ug tubo. Mismong si Kapitan Kirk Brian Ripulyo ang nangu sa pagguba. Ang luna gikural sa kapulisan human kini gidonate sa kanhi barangay administration kay tukuran sa police station. Suma sa kapitan, nagasamok kini sa agianan nga misangpot na gani sa mga vehicular accident. Gawas pa way gikuhang fencing permit ang PNP. Gumikan ini misamot kainit ang isyu sa pagtukod sa istasyon sa pulis sa Inayawan. Matod ni Kapitan Ripulyo nga dipiktuso ang deed of donation sa miaging administrasyon kay wa kini authority gikan sa konseho. Busa mitanyag sila og laing luna nga haduol na usab sa barangay nga tukuran sa police station. Gani ang alternatibong luna doon na absolute donation ngadto sa PNP. Legally speaking, it was defective. But even if it was legally defective, because we see it fit na maayos ang ganay police station, that's why we offered an alternative lot. Una nang ipadayag ni Brigadier General Dibold Sinas nga gibabagan sa barangay kapitan ang katukuran sa police station. Kinibisan og aduna nay budget ang PNP alang nini. Gani gi-question niya, ganong dili gusto magbutang og istasyonan sa pulis ang Inayawan. Kadaghanan sa mga barangay captains nangayo og pulis, siya ayaw og pulis. Kasi mali daw to, alam mo, pag di mo gusto, daghang kay rason. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.